Magluto na lang mi kay wa matiwas ang content ganina. Karon, i-extra na na yung sugangan. Pato man eh. Sama ni. Wa nilabot, banggan man eh. Ay butang. Kuto sang bato. Kadugay ba yung kakog bato nga. Hilig man tagagkaog bato. Karon, i-extra na lang dangilan. Uy, pre. Saan man to nga para budbud mo to? O karon, i-extra na ng kahoy. Sabi ka dako ni kuya, rauling mo ni. Oo man eh. Lahi sinigrina, mag-uwan og kahoy. Karon, i-extra mo bro. Ikaw, yan na din. O karon, i-extra mo bro. Halingi. O karon, bisiga na. Iisa ang gaha. Takang. Di sakar. Angkan ang bato, daga ang kuan. Kaha. O karon, ambi ang matika. Atong daghanon para ngilngig. Malato ang magkaon. Iisa ang luwag. Iisa ang lamas. Ayaw. Iisa gitinuod. Init na. Kasing init ang pagmamahal ko sa kanya. Sana all. Ato sa pagpaigong gamay ang lamas. Ang among lutoon ron, bulbul. I-extra sardinas. Na. Oh, asa mo kita chip ko kung kayo ang kaha. Sana all. O karon, i-extra ang patis. O karon, i-extra ang tubig. O karon, atong kabaw kay mo atuluton. O karon, ang pinakasig bitsin. Ati kang asina ka, kagayip ng mablihon. Nagtuwa ka pala sa relasyon, gahit mong kagon. Si Aldrin na lang ang makaralit dito. Tagaano na to? Para damay-damay na nag-arthritis. O karon, luto na among bihon. Kilawan to, final check. Kilaw. Okay na. Sana all. O karon, wa may plato. Ibili na ni dire pagkaon sa kabaw ang bihon. Od rin. Kamu talang terminator ka gamot. Ug karon guys, luto na gid ang special cook sa Karkay Biners. May nakalimutan.